Klase-klaseng performances, lakip grand fireworks display ang gibida atol sa pagsaulog sa 11 Paskuhan celebration sa UST General Santos sa General Santos City. Ilabi pa dihang nakisadya si kapuso actor Christopher Martin. Atong silipon sa report ni Efren Mama. Gisugdan pinaagi sa usa ka theatrical presentation sa mga magtutungha ang pag-abli sa 11 Paskuhan celebration sa usa ka Catholic higher education, ang UST General Santos sa General Santos City adlawng Miyerkules. Duna say bibong Christmas dance performances sa mga estudyante. Lakip na sab ang violin performance sa usa ka Thomasian alumnus nga si Merjan Lagaya nga gikan sa University of Santo Tomas sa Manila. Nahimo sab nga mabulokon ang maong selebrasyon gumikan sa grand fireworks display. Level up sab ang Christmas spirit sa maong tunghaan tungod sa mabulokong Christmas decorations sama sa klase-klaseng indigenous parol nga ginama sa mga estudyante. Ilabi na ang giant Christmas tree nga matud pa nagasimbolo sa 5 ka major program sa maong tunghaan. We are offering this to Mindanao as our gift, no? Because we believe in the Filipino people and the capacity of the Mindanaoans also to make it. Apan mas nahimong espesyal ang maong aktibidad diyang nakisadya si kapuso actor Christopher Martin. Todo kilig yun ang mga estudyante, faculty ug ubang bisita sa pagharana kanila ni Christopher. First time matud pa ni Christopher nga makaperform sa usa ka tunghaan. Ang saya paglabas. Na-enjoy kong kumanta sa mga Thomasians dito sa Gensan, sa UST. Ibang klaseng feeling pala siya, unlike pag mga kumakanta ka sa mga fiesta, sa mga malls, kasi iba yung audience mo, students eh. Karong Kapaskuhan, dunay mensahe si Christopher alang sa tanan. Mag-celebrate lang tayo with our family, yun naman talaga yun eh. Yung kailangan sabay-sabay tayo mag-celebrate ng Christmas, pangibabaw natin yung love, yung faith kay Lord, and wag natin kalimutan yung pinaka-message ng is to glorify Lord, Jesus. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mama. 1 Mindanao.